Karon magbayranay sa yuta. Kisang yuta na boss. Katong nahalin diya sa babaw nga gipalit daw og ambot pila to kalibo. Libo ra noon dili Gamay ra milyon. boss. Gamay ra na pero daginuton na to. Kabalo ko kung kinsay ni palit. Tagasam na. Tagasam na. Kasi may mata na boss. Si Gibhart daw ang nipalitan ng yuta. Kay gusto niya himuan daw na niya nga swimming pool, mga spot ba? Kumantay Na naman pwede malaag-laagan. Portahan na gina boss. Mo rin na. Okay no. Kundi portahan na gina. Karon daw sila mag-abot, nakakuha mo kog info ganiha. Nga diha daw sa babaw ron magbayranay. Mao ni kung naay mo agi ron diri, ato ang panitan ug ato ang sundan. Sige bat mo. Wala ka na ato. Pili bahin na to na boss kung magkuan. Depende. Ikaw gunit ring pusil. Suotan na imong kuan. Helmet man ko. Di boss. Mara. Panitan sa nato kung naay mo agi diri. Abot-abot ang tagamay mo. Pamupini. Tao po boss humingaw makidiri ah. Yo. Bantay ko ha. Naman. Ako ba mo palit yuta no. Tagasan na yung paliton. Ito babaw. Nakapalit mo kung yuta dia. Bilang na. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 1
10, 11, 12, 13. Nya, 13,000 akong palit ana. Nakabalo kung say may tabo nato diha. Basig na yung manguan, basig na yung mga daotang tao nga mo kuan. Kinahanglan nya alert ka ayo pud sig tanga-tanga diha. Bantay ta ka. Ha? Batay ko ha. Di nya. Pulos, say pulos sa imong sweldo gi ko yung bantayan. Mo. Sige, ato na ta? Ha. Ay, pahalata ba? Kabantay na kung nga mauna to. Tapi bisa mau ulang bata ba? Taud-taud di lang ba? Taud-taud di lang. Tirahan na to natin. Saan kabuto na to eh? Taud, kabuto. Pagay taga pa, magkabuto na ka. Siyo na ba? Itaod na na imong ban. Itaod na na. Kabuto na to, magtagbo na gid sila. Okay, kasi makapalitan na babae ba itong palitan ano babae ba itong tagiyas yuta. May nang putakan dito kwarta ba? Okay, no. Ay saba ba? Sino utang lang daan mahalon na. Tarungan na imong ban ba? Tuo. Trate. Asa naman tong mupalit sa yuta? Uy, yun. Karon na dayon. Kumitunon kay nakong kwarto kani abot. Ilangay-langay pug maayo. Kaligya ko no naglain ang yuta ana. Kasi na mabot ron. Kanya na ka? Uy, ganyan ra gyud ko dai. Anong karang taman mo? Dito ba Ganyan ra gyud ko ang kwarta ba? Unsa man ko ana gid na? Mo na gid na? Oh. Nya. Basig na mo kontra ba mga igsoon nimo, mga binikalan Wala mo. lagi kay nakasaad na gud nga ingon na. Pila ka itong price nga kuan mo, itong final nga price nimo, pila ito? Pila mo to? 13,000. Wala yan na, final na na. Ako sabot naman ta ana. Final na na. Basig inig palit ako sa inig tawnon ako sa kwarta ba niya inig kuan na mga Mo abot na ang panahon kaya na ay mo mag-imo matagkasabutan ana para di na makuan. kabalak abang ko nako inig tunon ako sa imong kwarta basig yung manghol mga igsoon nimo di mo sugot mga Mao gani palengke maghimo nimo. tagkasabutan para way mo kontra na. Kaya okay na, Kasabutan nga permahan na. nakabalo na sila nga mobaligya gid yuta. Oo, kabalo naman to sila. O sige bayron na Sabot ako na. kamidana na. Bayron na ako na ayaw na sig dagang yaw-yaw diha. Di kwarta be. Bayrin na. Gihapta kay para basig. Sakto na, basig kulang na. Oh. Isa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam, pulo, 11, 12, 13. Oh, 13 ha? 13 na. Oh, mao na ha? Nya, Nya, okay na ni ha. Ano ka? Nana sa kong kamot ang kwarta, di na pili ko an. Yata naman. Ano naman sa kong kamot? Ay, oh, ay bisaday, bisaday. Tama di ay. Sabi sa Daghan na ba yung daghan nang nahitabo ngayon ani di ay kanang inig baligya nimo inighatag nimo sa kuan kwarta nga inig mo trabaho na mi sa yuta basig hantingon mi sa mga tao nga dili ganahan nya kanang yuta ay baligya
Ayaw sa. Hindi mo man tagasabutan. Wapo yun nang magkasinabot ta kay basig among kinabuhi makritikal inig maamuan ang yuta ngay mong ibaligya. Mo kita kasabutan nga pirmahan na ko nga punitan ninyo. Mo gay na among kabalak ano kay basig ikaw ni sugot. Nya, nay mga tao ba nga masuko magdumot ana. Hindi lagi na sila ka kontra kay na mo gigunitan nga. Unya kami may luoy kaayo. Ila gina ang kwarta. Ayaw sa mga istorya tagtarong nga kanang kuan. Gyud kanang inig amuan na ng yuta ana. Amuan na wala na masuko. Wala gani na ami ginang kwarta. Nya problema, ang problema inig di manggod. Ang problema manggod. Daghan na kay nahitabo ng anak kanang mga bayar og yuta na maligya og yuta nga nagkasuko. Tungod kay gibaligya nila nya wala sila kabalo nga daghan di ni kontra. Wala gi kontra lang sabot ako sa mga igsoon tanan. Sila Nagsabot man ka, na sila ako na ng kwarta. Sila man ka. Kami tunong ko na wa importante na. Ana siya ilaha daw. Amo Unya nagsabot na mo gyud mo. Oh, nagsabot na. Gani ami ginang kwarta nagsabot man ta. Nagsabot na kay tanong nya. May nga na mi basig kinig. Makuha na mong yuta ni inig mabalit na mong yuta nimo daghan kay masuko sa mo. Dili lagi na sila O nasabot. siyempre kay katulong mga trabahante inyo dito nang inabuhi nya gibaligya inyo yuta si mga suko dito sa mo kay among napalit. Basta na nagay kasabutan gani, di na lang sila ka eksana. Mao gani no bisam dili ra sila kakuan pero ang problema man gud wa ta kabalos dagan sa panahon ba basig nangita rag tsamba ba. Basta kay importante ami nang kwarta karon ginagsabot ta Ayaw karon. sa di na ko i-release ang kwarta kay kabalo ka kining kwartahan ni bililhol kay ni dili ni pwede nga pasagad lang nimo. O gina may yabag ang kwarta karon, ibalik ko tog lain kay importante man gyud nga na koy kwarta ron. Mangkod. Gamiton man akong kwarta. Ami na. Sige ha. Amuan na tong yuta ay hatag na ko ning kwarta ha. Yan eh. Ako na Tara. sa kamot. Amuan na tong yuta ha. Sabot. Kung nay masuko, wa ko labot. Musukol ko among suklan. Pag nay masuko atong yuta, ha? Oh. Atong biyok ka. Biyok ko. Ito meron. Ano to? Ang basa. Yo, naghatag na ko diya. Boss ayo ha. Ayo bos ha. Ayo nak bos. Ko anak ko bos. Ya pak. Go. Bos, kwarta biyan ako na bos. Pang down na pidyuta bos. Way mo ka na, way mo saba. Saba ha. Way mo saba. Ang saba buto. Ha? Way mo saba. Ah, ano Bos. siya? Pang down ako nagyuta ba? Way mo saba ha. Bos. Bos. Oh, buto. Kita bos ba? Nyokan. Oh. Buta. Ah, ano na mo nyok? Oh, ang kwarta. Unya sa man nang nakidnap man to, sa man ako man to. Unya imo naman. Kay ko eh. Naana mas imong kamot. Bisan Imo man gidawat. Bisan Oh, ba- kita man gid ka. Imo man Wala- gidawat. wala man ako kayo. Wa ko'y labot. Ang yuta nimo, amo na to. Kaya ang kwarta imo man gidawat. Bisan pa kay gikuha man, man ako tuyo ang gihanda. Oy, okay ra untag sa kuha nakuha sa imuha man. Ni diyan dito ko pasabot na oy, bala ka Sa diha. hindi ka palabot. Yatag lagi nimo pero wala ko tuyo. Dilo siya palabot niya sa iyahan kamot nakuha ang kwarta. Bisan pa kay Ah. magituyo na ko naghatag wa man. Kasi may gito yung hatag nga ano bitong kuan imong gidawat dapat unta. Di bahala ka basta kay Ay, basta ang kadi- kwarta amo nang nahatag katong yuta nimo amo na to, di ba? Basta kaniyo ko mo. Ipalit naman yan. Ipalit naman. Napalit naman. Ha? Wala ka basta dito na yung puyo sa imong yuta. Basta Bahala ka. kaniyo ko palabot, kaniyo ko palabot. Dito na yung puyo ha. Wala bahala ka dito. Bala kaniyo ko palabot.